Sa ngalan sa Dios Amahan, Dios sa Anak, sa balaan nga Espiritu Santo. Sa ngalan sa Dios Amahan, Dios sa Anak, sa balaan nga Espiritu Santo. Amahan namo naka sa langit, balaano ng imong ngalan. Padihang imong gingharian, pagabuhaton ng imong kabubuton dinhi sa yuta misabdito sa langit. Salamat Amahan sa kalan ng imong gihatag kanamo sa matag adlaw. Pasaylo kami sa imong mga utang, mingon kami usab nakapasaylo sa mga nakautang kanamo. Og ayaw kami pag-itugyan sa panulay kundi ilikay kami gikan sa dautan kay imo man ang gingharian, ang gahom og ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Mayong gabi mga tinahod namong suking tigpaminaw. Ako si Wilson Baco, usa ka misyonaryo sa pinili nga nasod giluwas ug gipahiuli. Og kining programa sulod sa usa ka takna, programa kini sa piniling nasod giluwas ug gipahiuli nga gidumalan sa among halangdong Santo Papa Paulino Ungkoy Agapay, nga mao ang God's government begin its role o panggoberno sa Dios nga misugod sa pagmando, nga ang katuyuan alang sa atong panaghiusa sa atong pagtuo diha sa Ginoo aron kita makabaton sa kalinaw ug kahusay. So nining takna karon sa kagabion mga igsuon, ani kita nagakahiusa alang sa paghisgot sa mga pulong sa Dios unya sa dili pa ta mo padayon alang sa panaghisgot. Mohatag usami og pagtimbaya sa atong mga igsuon diha sa distrito Kalubi, Sibutad, Zamboanga del Norte, og maingon usab sa atong mga igsuon diha sa Sipalok, no, sa Palok, Sibutad, Zamboanga del Norte, og maingon usab sa atong mga igsuon dire sa Albinda, Mutya, Zamboanga del Norte, maingon usab dito sa Tubac, Mutya, Zamboanga del Norte, og maingon usab dire sa atong mga igsuon sa Sikayab, sa Montimar Family, og maingon usab sa atong mga igsuon dinhi sa Dapitan, sa Ampad Family, og maingon usab sa atong mga igsuon dito sa Mansawan, Don Victoriano, Misamis Occidental, o maingon usab sa atong mga igsuon sa Lampasan, Don Victoriano, Misamis Occidental. Maingon usab sa atong mga igsuon dire sa Zamboanga del Sur, sa distrito Silangit. Maayong gabi ninyo diha, og maingon usab sa atong distrito Alicia, Mulabi, Zamboanga del Sur. Og maingon usab sa atong mga igsuon dito sa JS Perfecto. Maayong gabi kaninyo dihang tanan. Og maingon usab sa atong mga igsoon dito sa Manila, sa pamilya Agapay na maayong gabi ninyo diha, og maayong usab sa kang Dong Maslare, sa Agapay family uban sa imong pamilya, maayong gabi ninyo diha Dong Mas, og maayong usab kang Dong Sami, maayong gabi ninyo diha, og sa tanan nga naminaw diha ka Bubong Arombo Oscar Anyag, og maayong usab kang Cirilo Gambana, og labi na dito sa Quiapo, sa kadong Dinis Agapay, maayong gabi ninyo diha dong, maayong usab kang Ria Obordo og kang Dionisia Obordo, maayong gabi ninyo dihang tanan. Og sa tanan nato karon nga mga suking tigpaminaw nga nagasunod nining maong programa. Sa mga igsuon, ang atong programa nag-encourage sa atong tagsa-tagsa kapag tulun-an tungod kay kining maong programa sa pinili nga nasod, wa may relihiyon nga gidaot kundili nga nagdasig lang kon asa ta karon tungod kay ang kaluwasan mga igsuon pinaagi sa pagtuman nato sa mga pulong sa Dios. Busa may hinungdan mga igsuon nga kining maong programa alang sa panaghiusa sa atong pagtuo sa Ginoo. Kay nasayod ta karon mga igsuon nga sa atong kapanahonan dunay mga relihiyon sa tibuok kalibutan nga 45,000 ka mga relihiyon nga uwil nagtuo sa Ginoo. Busa alang sa husay tungod kay ang Dios matud sa 1 Corinto 14:33 dili man sa Dios sa kasamok ug kasamok kundi Dios siya sa kalinaw ug kahusay. Mo ni karon mga igsuon nga nahimugso kining usa ka programa sa pinili nga nasod nga diin walay relihiyon nga gidaot kundi gi-encourage ang matag usa kun asa ka man karon nagbarog nga kinahanglan nga ang atong kaugalingon atong andamon alang sa pag-alaga diha sa Ginoo. Busan ining takna karon sa kagabhion mga igsuon, ang una natong sampiton nga mamumulong alang sa paghisgot sa pulong sa Dios diri sa atong igsuon Jubilee Tobacco. Maayong gabi sa tanano. Mga igsoon, ako si Jubilee Tobacco, usa ka misyonaryo sa pinili nga nasod. Mga igsoon, ana usab kining programa sa pinili na ang katuyuan gyud nga mao ang panaghiusa. Bisan og lahi-lahi ta nga sikta nga atong mabatasan nga madawat gyud nato ang tanang sikta. Bisag asa man nga relihiyon, dili kay ang ipabarog ang ato agyong relihiyon mo tinuod kundili atong itudlo sa mga tao kung unsay angayng buhaton aron magkayusa ta diha ni Kristo. Kay atong nasayran nga ang tanang sikta nagamit og Biblia og nagtuo po ni Kristo. Ang pangutana, duha lang ka relihiyon managlahi ang relihiyon dili magkasinabot. Mao nga kining sa programa sa pinili among gipahinabo nga doon namin mga tulumanon sa radyo kaaron nga ang pagpanudlo mao ipakaylap sa tibuok kalibutan nga magdinawatay ta sumala sa Roma 15 City.
Kay kun atong basahon gyud ang Biblia, kay kanigong mga sikta dili pag unsa sa ilang mga reliyon ang ilag yung gisunod katug yung pulong ni Kristo nga magtukod sa iglesia. Pero ang lisod pa malandungon kay kadto mo'y gisunod pero ang batasan ni Kristo wala tumana. Unsa may giingon ni Kristo kay ang simbahan man gyud ni Kristo mooy siging gi yaw-yaw sa mga magwawali sa laing sikta bisag dia sa mga publiko nga lugar mao gyud atong makuan nga ang ilahag yung relihiyon mooy tinukod ni Kristo. Pero kumusta ang batasan ni Kristo wala nila sunda. Ang kadturang sa simbahan ilang angkonon nga si Kristo magtukod og iglesia, ilahan na dayon kunong iglesia ang gitukod ni Kristo. Pero ang batasan ni Kristo, unsa may batasan ni Kristo? Ning-ingon si Kristo sa Mateo 6:43-44 nag-ingon siya dito, nahibalog na kamo sa kasuguan nga higugma ang silingan ug dumti ang kaaway. Dayon sa Lucas, nangutana si Pedro, magtutudlo, makapila man makasala ang akong igsuon nga ako siyang pasayloon, makapito? Naingon si Kristo, wala ako mag-ingon nga makapito, kundili pito kakapituan. Mao nay batasan ni Kristo. Unya ang gisunod sa matag sikta, ang kadturang pagtukod ni Kristo sa iyang iglesia. Pero ang batasan ni Kristo dili nila sunon kay inigwali ang ilaharamang yung relihiyon mo ilang ipabarog. Sa pinili mga igsoon dili na maoy gihimong doktrina nga ang pinili mo'y tinod kundili ang mga binuhatan sa tao. Kay nag-ingon ang Roma 2:13, dili ang katong nagpatalinghog sa kasuguan mo'y pagamatarungon kundili katong nagtuman, nagbuhat ba. Mao nay atong kuanon karon atong tris apon sa atong pagtuo kay abi nimo mga igsoon si Kristo sa pagkamatay na ni Kristo nagdeklarar gyud siya nga nausab ang iyang naong sumala sa Marcos. Karon kun dili nato sundon ang iyang pamatasan, unsa may timailhan nato nga si Kristo na ana nga nausab man ang iyang naong bisan man gani ang mga apostoles wala man nakailanan niya pagkabanhaw niya. Nakaron kun ang simbahan ra niya moy atong sigihag tudlo nga maog yun ning iglesia, kumusta man unsa may timailhan nato nga si Kristo na ana di ay kay niingon ra ba nga nausab ang iyang naong pagkabanhaw niya og sa pinadayag 3:12 na asay bag-o nga ngalan. Unya kaha makatudlo kaha ang mga tagsikta nga mauna na si Kristo nga wala na may nakaila kabisan man gani ang mga apostoles wala man makaila atong time nga nabanhaw na siya. Unya karon kung maabot si Kristo sa kalibutan, unsa may atong basihan nga mauna na si Kristo? Sige retag angkon nga ang tinukod nga iglesia ni Kristo maog gyud ang ato ang pundok. Pero kung maabot si Kristo unsa may basihanan nga mauna na sa pamatasan ug taras? Ang giingon ni Kristo nga higugmaon gani bisan ang kaaway. Kung dunay tao nga magtudlo ni ana, mauna na ang bag-ong dagway ni Kristo ug bag-o niya ngalan. Kay niingon man dito sa unuhuan 3:10, maila ang mga anak sa Dios ang nagbuhat og pagkamatarong og naghigugma sa iyang mga igsuon. Di modo nga kung maakaaning mga bahina sa imong pagpamuhat, anak ka sa Dios. Kung ang simbahan lang mo atong sigihag ingon nga tinukod ni Kristo, asa man dayon ang ginawa na nga bisan gani og duha ra mo ka relihiyon magtapad perti naman ninyong sa muka. Unya nag-ingon ang 1 Corinto 14:33, ang Dios dili Dios sa kasamok kundi sa kalinaw ug kahusay. Naabay husay nga bisan ganig diya sa plaza ato namang matikdan nga nagdungan nag-istorya ang duha ka mic. Asa pa may madungog ana? Dayon ang usa daoton sa usa. Asa pa man ang gugma sa isig katawo ana? Una mga igsuon nga kami sa pinili ang among pagpangwali dili ingon nga magdaot og relihiyon kundi itudlo lang kun unsay maayong binuhatan nga nag-alagad ta sa atong Ginoo. Kay lagi atong masayran sa tanang relihiyon mao may atong nakuanan nga 45,000 ka mga relihiyon, pero ang pangutana o gisunod ba ang batasan ni Kristo? Sige rang ingon nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo ang ilahag yung iglesia. Ang usapod moingon po ang ilahang iglesia, kumusta ang kalinaw ug kahusay na batunan ba? Kung samok gali mga igsoon atong sayran nga wala di ang Ginoo,
Kay nag-ingon ang unhuan 1 Korinto 14:33 nga ang Dios dili Dios sa kasamok kundi sa kalinaw ug kahusay. Punto nga kun magsamok na gani mo, wala Ginoo ninyo. Kay wala man diha ang Ginoo sa kasamok. Unya kay masamok man gyud agig pabarog sa reliyon. Pero sayra na to mga igsoon. Unsa gyud nakapasamok bisan og nagbaton ta og Biblia, nagtuon tag Biblia, kana mang pagpagarbo sa kaugalingon kana bitaw ang iyahag yung relihiyon mo itinuod kay sayop ang uban. Unsa bitaw gilalisan sa mga parisyo ug iskriba bahit tungod ni Kristo? Ang mga parisyo do na nay mga kasuguan nga ilang gisunod. Samtang si Kristo ning abot sa kalibutan, nasupak ni Kristo ang balaod nga ilang ang gisunod. Mao nga ilang gilali si Kristo sumala sa Matthew 15:1. Nga dihay mga parisyo ug iskriba nga ning duol kang Hesus ug nangutana, nganong lapason sa imong mga tinun-an ang kalagdaan nga gikabilin-bilin sa mga katigulangan? Punto. Tungod kay nagtuo sila nga ang ilaharang pagtulun-an mo tinuod. Samtang si Kristo nga ning abot sa kalibutan, wala na nila tuhui kay dili lagi mao. Mao man ang makasamok ka na mang yung pag-angkon sa pagtulun-an, dili dawaton ang usa ka sikta. Kay kun wala pa sila nagkuan atong mga time nga dili mao ang kang Kristo, dili nila malali si Kristo, pero ang ilang giampuan si Kristo. Pag abot ni Kristo wala nila madawat. Mao na mga igsoon nga kun karon dili nato usbon ang atong pagpanudlo, mahitabo gyud sa kaulahiyang panahon nga ang Kristo nga atong giampuan mahimo natong kontra. Kay may nana man nagtuo sa Ginoo, nagbasa og Biblia, pero ang pamatasan ni Kristo wala sunda. Onya, kay kana laging giingon din na nga wa man ta kakita sa bayho ni Kristo. Ang ato ang timailan kana ramang ang naghigugma nakaila sa Dios ug gipanganak sa Dios. Ang wala maghigugma wala makaila sa Dios kay ang Dios gugma man. Maura man timailan. Na kun moabot si Kristo kay sumala sa iyang giingon nga na usab man gyud ang iyang dagway sumala sa Marcos 12:16. Pag abot ni Kristo diri sa kalibutan, di naman gid ka makaila nga mauna si Kristo kay wa man kay basihanan. Wa man kay ikatudlo nga ang naong ni Kristo mauna kay wa may nakakita. Kay sa unang pagkahitabo ni Kristo nga namatay siya, niingon man dito sa buhat 10:39-40-41. Nagipakita siya dili man sa tanang tao, kundi ngadto sa iyang pinili. Pero kami dili mi magpa silabaw ana nga kami ra gyud mo'y nakakita, kundi among giwali gitudlo nga ang batasan ni Kristo ang atong timailhan kanang pagkamahigugmaon sa isig ka tawo. Mao nay punto dina. Kay kun inyong sigihan og wali nga ang inyong iglesia mo'y tinuod, unsa may basihanan ninyo nga si Kristo mao na nga wala man kakita sa dagway. Mao nga among ipabarog ug among iwali sa kahanginan nga ang among pangulo maoy bag-o ngalan sa atong Ginoo tungod kay ang batasan ni Kristo naa sa among pangulo. Ang pagkamahigugmaon, pagkamapainusanon naa niya, unya mao nay batasan ni Kristo sa unang panahon. Mao mga igsuon nga kun mahimo among iawhag sa kahanginan nga dili na ang magsigig pabarog sa relihiyon, maoy iwali kundi iwali kung unsay maayong buhaton sa tao aron mahimo siyang anak sa Dios. Mao na mga igsoon kay diha gani sa plaza atong masinati nga kung dunay nagwali dahil katong mga batan-on kay manuroy man sa plaza, unsa may nakuhang pagtulunan sa mga nagwali sa plaza nga perti mang samuka. Nagdungan og istorya ang Mike, nagsiningkahay ang nagwali katong nangutana og katong nagwali. Kun dunay mga batan-on nga maminaw aron makakuha pagtulunan, unsa may nakuha? Nga ang panghimo pagdaot ra man sa usa ka relihiyon. Kung sa amo ang side mga igsoon, wala nang sayop ang relihiyon, kundi ang tao mo'y nasayop. Dili mo buhat sa kabubuton sa atong Ginoo, mo na sayop, mo nang tudluan nato. Kay giingon dia sa 1 Juan 3:10, maila ang mga anak sa Dios ug mga anak sa yawa pinaagi niini. Ang wala magbuhat og pagkamatarong ug wala maghigugma siyang igsuon, kini siya dili iya sa Dios. Atong masabot nga bisan pa kung nagwalita sa maayong balita, pero ang atong kinaiya wala masubay ni Kristo, dili gina katuan nga tinukod ni Kristo.
ang imuhang gisandigan sa imuhang kaugalingon, kay ang pagpamembro dili mao'y kaluwasan sa tao kundili magbuhat gyud ka sumala sa kabubuton sa atong Ginoo. Roma 2:21 o Roma 2:13. Muna mga igsuon nga atong pamalandungon karon kay dugay na ang pagwali sa maayong balita kanang 44,000 sa atong papuro na naapod og Bible, pero ang wali nga maayong balita sa pinili kaning higugmaon ang isig ka tawo, tabangan ang isig ka tawo, dayon dili ka garbuso. Kung unsay sakit nga pinulungan, ayaw na nagambata pagpailob kay maunay batasan ni Kristo. Pero maingong kakaron nga ang imong simbahan mo tinod pero gamay ang pinulungan, mubalos po kag labaw pa po kasakit sa pamulong sa imuha, layo kay na sa batasan ni Kristo. Unya moangkon pagyud ta nga ang founder gyud sa ato ang relihiyon dili na gani tawo mo atong tudloon, kay si Kristo gyud. Naunsa nagunang si Kristo nagyud nagparehistro sa SIC. Mao nay usa ka pangutana dinha ngano man gyud nga si Kristo na mangyud founder, dili man gyud mo tudlo nga oy kadto gyud among founder, kami sa pinili amo man gyud ikuan nga si ministro Paulino Ungkoy Agapay mao'y founder sa pinili, dili limbungan ang mga tawo kay si Kristo na gyud mo'y founder. Ano sa man nga iparehistro man sa SIC? Si Kristo na nagparehistro sa SIC. Muna mga igsoon nga ang maayong balita maulay atong itudlo sa mga tao kanang pagbuhat bitaw matarong og paghigugma sa isig ka tawo. Kay kami sa among bahin sa pinili wala mi anang na ang barugan gyud namo amo yung dipensaan ang amo ang relihiyon, kay aron gyud nga madani ang mga tawo ang amo nagtudlo lang ni kung unsay maayong buhaton aron ang tawo makakabot sa kaluwasan. Kay karon gong panahon na kutob nga ning tuon ta og Bible, ang ato ang gikabot kaluwasan man, dili man kay maayutang mamulong. Ang ato kana yung nagtudlo gyud sa tinud-anay, mao nay amo ang iwali sa tibuok kalibutan kanang sa Matthew 24:14. Kay atong nasayran nalukop og barugana, nalukop og relihiyon ang tibuok kalibutan, pero kumusta ang pagdinawatay wala makabot. Mao mga igsoon nga dili namo ikaulaw ang pag wali diri sa kahanginan nga ang among pangulo mo'y bag-o ngalan ni Kristo, kay ang batasan ni Kristo sa unang panahon naa sa among pangulo. Bisag tamayon, bisan og pasakitan, walay balos nga istorya nga sakit. Mao nay batasan ni Kristo. Unya kun atong pamalandungon ang batasan gyud ni Kristo mo atong sundon, kay og bahin sa iglesia bitaw diha ang kasamok. Pila na ka iglesia, pila na ka relihiyon nga atong madunggan nga maoy tinuod, pero kumusta perting sa muka. Kay kana lagi ang batasan ni Kristo wala man gi-apply. Kung sa amo ang side, kung dunay relihiyon nga manghilabot sa laing relihiyon, kana dili iya ni Kristo. Kay ngano man atong basahon ang Biblia sa 1 Juan 4:20 nag-ingon dito, og nabatunan ta kining sa 1 Juan 4:20, sorry mga igsoon nasayop ko, nag-ingon dito nga mga hinigugma kung adunay magaingon nga siya nakaila sa Dios apan nagdumot siyang igsoon kini siya bakakon. Kay dili siya makahimo sa paghigugma sa Dios nga wala niya makita, kay di man gani siya mohigugma sa tawo nga iyarang nakita. Ang punto mga igsoon dia, pagkangalan nga bakakon ka, iya pa ba ka ni Kristo? Juan 8:44, ang yawa mo'y aman sa mga bakak. Unya unsay giingon dito, kung dili ka mahigugmaon sa imong isig ka tawo, bakakon ka. Ang amahan sa mga bakak mao ang yawa. Mao nga layo na gyud kaita ni Kristo. Kay ang amahan man mo'y amahan sa ang yawa man mo'y amahan sa mga bakak. Unya muwali ta nga ang ato ang baruganan mo insakto sayo pang uban. Punto nga nanaway ka sa laing relihiyon, wala nimo higugma ang mga tao diha nga nasakop diha ang relihiyon na. Mao nga wala na ta masubay sa kang Kristo. Pero gamito na to ang pulong, hatagan og maayong pagpasabot aron ang mga tao makabig kunuhay sa maayong balita nga giwali. Pero kung magsubay gyud tag Biblia, wala. Basta dunay magwali nga mas manaway og laing relihiyon para sa pinili, dili na iya ni Kristo. Dili na maoy
pundok mao na simbahan nga iya ni Kristo. Kay ang iya ni Kristo nga simbahan mahigugmaon sa tanang tao. Kay si Kristo mahigugmaon man sa tanang tao. Mao di modo mga igsoon nga sa pinili walay relihiyon nga gi-reject kundi ang tanan dawaton katumanan sa Roma 14 City. Pag dinawatay kamo, ingon nga si Kristo ning dawat kaninyo. Ngano man nga di man nato madawat ang salaing sikta. Unsa may tumong ni ana, aron lang yun nga mubarog ang atong relihiyon. Pero dito sa Ginoo, wala na gisugo. Mo'y atong pamalandungon sa atong pagtuo kamo karon ug asa mo nagbarog, pamalandungan ninyo ang inyuhang gibarugan nga kun ang inyuhang labaw manaway sa laing relihiyon. Basahan ninyo ang Biblia aron di mo malimbungan nga kung nasubay pa bagyo na sa kabubuton sa atong Ginoo. Mao nay punto sa pinili mga igsuon nga nagtudlo ang Biblia o gidoktrina gyud sa among pangulo. Gikan sa Biblia kay si Kristo may nagsugo ana nga higugmaon gani bisan kaaway. Ang amo pong pangulo mao gyud na gipadako sa among pagtuo. Ganina bitaw sa sangka sa katarungan bahin sa kalanon ato ning mahisgutan gamay. Ako ning komentaryo ko nga bahin sa pinili ang kalanon libre gusto diha. Kay ang amo ganing pangulo nagkaon og utan ra, di na gani mo kaog isda pero wala niya gipamugo sa iyang mga sakop nga mao gyud tumanon, depende lang sa kakayahan. Kay ang gipadako nga higugmaon ang isig ka tawo unya ang buhat sa gugma kana na dayong matinabangon ka, maluluyon ka, mapainobsanon ka. Maunay sa amo ang pangulo nga gikan sa Biblia iyag yung gipadako sa amo ang pagtulunan. Kanang bahin sa pagkaon ay kanang sa Roma 14:2 ningon man dito ang wala magkaon dili pud magtamay sa nagkaon ug ang nagkaon po dili pud magtamay sa wala magkaon. Libre gusto din ha. Kung kami sa among bahin ang ganahan mo kaon ay mababoy pa din ha kung saan ang mga karne kanon na tanan. Ang dili pud ganahan mo kaon dili pud siya mo kaon pero di pud siya magmusawa na sa among doktrina. Wala mi anang na ang pugson gyud ang isa nga dili pa kanon. Libre gusto ang tao namo. Kay ang gipadako sa among pangulo kanang paghigugma sa isig ka tawo. Tabangan ba? Kana bitaw giingon sa 1 Juan 3:17 nga kung dunay makapanag-iya og butang nga panginabuhian alang sa kalibutan unya magpagahay lamang sa siyang kasing-kasing. Aw unya makita niya ang iyang igsuon nga naa sa kawaladon ug magpagahay lamang sa siyang kasing-kasing. Unsaon pagpabilin sa gugma sa Dios diha kaniya. Maunay mga punto nga gipadako gyud sa among pangulo kay kana man mooy kahusayan sa tanang tao. Bisag asa ka nga sikta basta kana mo'y mapadapat ay bisan pag pinili ka sa badista ka kauban mo baptist basta kana ng mga puntuha nga dawaton nimo ang tanang sikta pero kanang puntuha nga ang imuharang iglesia mo'y tinod na bisag duhara mo perti na ninyong samuka. Muna mga igsuon no kay lagi nagdagan man ang atong oras unya daghan pa man pumi nga mamumulong diri na lang kutob ang akong pagpaambit nga maoray akong isubli pagbalik nga ang relihiyon nga mandaot sa uban para namo dili na mo'y relihiyon nga iya ni Kristo. O karon diri na lang nako kutob ang akong pagpaambit og ibalik nako sa among angkurman og maayong gabi natong tanan. Salamat Brad Ben sa imong pagpaambit mahitungod sa mga pulong sa Dios alang sa atong panaghiusa kay kinigong maong programa ang punto nini mga igsoon mo man ang panaghiusa dili ang pagkabahin-bahin pero dili bot sabton mga igsoon nga kumo kay nakisgot og panaghiusa usahon ta sa usa ka title. Kung dili nga maghiusa ta alang sa paglinawatay sa atong pagtuo bisag asa kang siktahan na sakop kay og mao lagi mga igsoon kung usahon ta sa usa ka title mao na nga Ginoo ra mo'y makahimo niya na kay sa pagkakaron iyaning pagbuot nga ang tanang relihiyon mo tumaw sa kalibutan aron ang tanang tawo gyud musangko sa pag-alagad, no? Kay sa amo nga side mga igsoon kung maghisgota sa amo apong pagkapinili ang among mga simbahan as kabukiran na kami po'y nagwali dito nga Exodo 23 si dili magpatay unya ang mga relihiyon nga di sa syudad wa po sila moadto sa bukid mo na hinungdan nga wa po sila kawali apan naingon nga usa ta diha sa atong Ginoo tungod kay bisan kami ra mo'y nakawali dito meaning nga nakawali ta tanan tungod kay diha sa pagtulon-an sa Ginoo usa man tawa manay kanya-kanya gi-akseptar ta diha nga usa ta kalawas nya sa matag lawas lahi ta og mga buluhaton. So muna mga igsoon nga ingon ani ang ato ang estilo alang sa pagtuo nga dili bot sabton mga igsoon nga usahon ta usa sa ka title kay sa mga side wala man na
dili man usahon nga usa ka title ta. Ala, ang ato diha nga kanabang gugma ba nga dunay gyud mga example nga imo gyung madawat ang imong usa ka igsuon, sama lang gud sa simple lang nga example nga pareha anang sa amo nga side sa pinili kung musimba mo didto, kamo mo among speaker. Kamo mo among speaker, kami bahalag di mi makaistorya. Ambot lang ka sa ubang pundok ug ingon ana ba kay mo nay mga ilhanan o example nga diin ikaw gidawat nimo ang mga relihiyon, bahala og di mo parehag title. Kay usa ra man ang atong Ginoo nga gituan. Unya karon mga igsoon, ato dayon sundan sa sunod nga mamumulong diri na puta sa atong igsoon Dundon Gamian. Okay, salamat Bradwell. Mayong gabi sa tanan nga na nagpatalingog karon ining programa sa pinili nga nasod nga mo ang panggobyerno sa Dios. Ni ang Dios nagasugod na sa pagmando. Gidumalahan sa among Santo Papa Paulino Ungkoy Agapay nga among gipaila sa tibuok kalibutan nga siya mo ang bag-o ngalan sa atong Ginoo nga si Senyor Jesucristo sa kaning panahon dito sa Israel. Ngano man makiksuonan nga kami makatumbok nga si Paulino Ungkoy Agapay mao na ang nagdala sa bag-o ngalan sa atong Ginoo kanhi dito sa Israel sa unsang pamaagi. Kaysa diha agod kun atong saysayon pag-ayo ang sinugdanan sa atong Ginoo nga si Jesucristo is espiritu. Sumala da sa Juan 1, mabasa nato diha nga sa sinugdan mao na ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Da sa Juan, sa Juan ka 1 bersikulo 14 ug ang pulong nahimong tawo. Karon mga kigsunan, kun atong sutaon ang maong pulong nga nahimong tawo kun kinsa, diri tadagan sa Proverbio 8 bersikulo 22, si Jehova nagabaton kanako, una pa siyang mabuhat kanhi. Busa ang maong hiding ana uuluhan sa paragraph is mao ang kahayag, kasaysayan mahitungod sa kahayag. Kung ato nang i-index sa kasulatan ang maong kahayag, akaalam. Kung ato nang i-index sa kasulatan sa 1 Korinto 14, 1 Korinto 1 bersikulo 24, ang kaalam sa Dios mo si Jesucristo. Busa ang maong pulong sa sinugdan mo si Jesucristo. Karon mga kigsunan, sa diha nga nahimong tawo si Kristo nagpakita og batasan nga sukwahi sa tanang mga katawhan kani atong panahon. Busa diha sa Juan 3 bersikulo 16 mingon siya nga ako mo ang dalan ug ang kamaturan ug kinabuhi. Walay makaadto sa amahan gawas kun pinaagi kanako. Tungod sa iyang batasan nga iyang gipakita sa tibuok kalibutan nga bisan gani ang mga Hudyo nga mga magtotoo na nagbaton sa kasuguan batid sa balaod sa kaning panahon, wala makatupong sa batasan ni Kristo. Ngano man ang mga Hudyo sa kaning panahon inig-abot na gani sa adlaw nga igpapahulay, sundown pa lang sa Biyernes di nagit sila mo trabaho. Mo ne batasan sa mga Hudyo sa kaning panahon. Apan si Kristo bisan sa adlaw nga igpapahulay, magpang-ayo siya mga sakiton. Nagbaton siya pagkamaluluyon nga to sa mga katawhan. Mo na ang nakadiperensya sa batasan sa mga Hudyo ug batasan ni Kristo sa kaning panahon. Mo na ang mingon siya nga ako mo ang dalan ug ang kamaturan ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili pinaagi kanako. Mapamatod nato na mga kigsunan da sa Juan 2 bersikulo 17 ngadto sa 18. Unsay gitubag ni Jesus ngadto sa mga Hudyo nga ang akong amahan nagabuhat hangtod karon ug ako usab nagabuhat sa ingon. Kay nangutana man gud ang mga Hudyo og nganong gisupak man ni Jesus ang paglapas sa mga balaod sa ilang mga katigulangan nga gikabilin ngadto kang Moises. Nga supak man sa adlaw nga ipapahulay mo trabaho ang tao. Unsay gitubag ni Jesus? Ang akong amahan nagabuhat hangtod karon ug ako usab nagabuhat sa ingon. Busa mo na diha ang hinungdan ngano nga giluto sa mga Hudyo ang atong Ginoo sa kaning panahon. Well, karon mga kaigsunan, akong ipadayon ang maong punto. Ngano nga si Jesucristo, ngano si Paulino Ungkoy Agapay matumbok namo nga siya mao na ang bag-o ngalan sa atong Ginoo nga si Jesucristo. Sa unsang pamaagi? Sa diha nga si Jesucristo gilansang dito sa krus sa tulo ka adlaw na banhaw siya. Diha siyang pagkabanhaw gikan sa mga patay. Nakita na to da ang iyang mga gasa nga to sa mga apostoles mo ang Espiritu Santo.
mao ang Espiritu Santo mga kaigsuonan. Kanus gihatag ni Kristo ang Espiritu human siya mabanhaw gikan sa mga patay. Si kinsa man katong nga tawhana ang nagpakadawat og Espiritu nga gihatag ni Kristo ngadto kanila, ang iyang mga tunan-an kundi ang iyang mga pinadala. Sumala sa nisulat. Mga kaigsuonan, ato man ginang mabasa litra por litra, Juan 20 bersikulo 21 ngadto sa 22. Unsay giingon Hesus? Unsay giingon Hesus dinhi? So Juan 20 bersikulo 21 ngadto sa 22. Og si Hesus mingon kanila pag-usab, ang kalinaw mang-uban kaninyo, maingon nga gipadala ako sa amahan, mo man usab igapadala ko kamo. Sa 22, og sa nakasulti na siya niini gihoy pa niya sila siyang ginhinawa, og miingon kanila, dawatan ninyo ang Espiritu. Espiritu Santo. Karon mga kaigsuonan, unsay giingin na pamulong ni Hesus? Maingon nga ako gipadala sa amahan, mao usab igapadala ko kamo. Kinsa tong mga pinadala? Mao tong gipanghatagan ni Kristo og Espiritu. Diri sa ibabaw sa kalibutan. Busa karon mga kaigsuonan, ang punto por punto unsa may ikapamatuod namo nga among masayran nga si Paulino Ungkoy agapay mo na si Kristo nga nagdala siyang bag-o nga ngalan. Tungod kay kun si Kristo man galing nakapangbautismo sa kanhing panahon og Espiritu, si Paulino Ungkoy agapay mo usab. Dinhi sa pinili nga nasod, diri ninyo makita kung unsa ang pagakunsaran og Espiritu. Kana mo'y bugtong ng namong ikapamatuod kaninyo kay sumala diri sa kasulatan. Uno Juan 2 bersikulo 20. Nagaingon din Uno Juan 2 bersikulo 20. 5 bersikulo 20. Nagaingon din O kita nasayod nga ang anak sa Dios mianhi og mihatag kanatog sa labutan sa pag-ila kanya nga mao ang matuod o kita ana kanya nga mo ang matuod diha siyang anak nga si Kristo. Kini siya mo ang matuod nga Dios o kinabuhi nga dayon. Karon mga kaigsuonan, kay naghisgot man ang kasulatan o kinabuhi nga dayon, ang among Santo Papa nag-istampar man pod og dili ka magpatay, ato ni susihon kuno kun hain kuno nato ni makaplagi ang kinabuhi nga dayon. Hain na to makaplagi ang kinabuhi nga dayon mga kaigsuonan. Sumala pa diri sa Juan 3 bersikulo 14. Juan 3 bersikulo 14 naging siya da. Kita nasayod nga kita nakalabang nagikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Kay kita nagahigugmaay man ang usa sa usa, ingon nga mga magsuon. Ang wala mahigugma nagapabilin pa da sa kamatayon. So por punto, ang pagpadayag sa pinili nga nasod nga mo ang paghigugmaay sa usag-usa, mo ang pagpakadawat na tog kinabuhi. Sumala sa saad sa atong Ginoo kanhing panahon. Og ang maong gugma nga atong mabatonan mo kana ang Dios. Juan 4 bersikulo 8. Kung balik ta dito sa Juan 1 bersikulo 4, kay diha kaniya mao ang kinabuhi og ang maong kinabuhi mao ang kahayag alang sa mga tao. So sa to pa mga kaigsuonan, ang Dios nga maoy kahayag alang sa kalibutan mo ang maghatag og kinabuhi. Sa unsang paagi makadawat ta kinabuhi? Roma 8 bersikulo 11 nagaingon dia, kung nagapuyo sa sulod ninyo ang Espiritu sa nagbanhaw kang Kristo gikan sa mga patay. Siya nga nagbanhaw kang Kristo gikan sa mga patay maghatag usab o kinabuhi diha sa inyong may kamatayon nga lawas tungod siyang Espiritu Santo nga nagapuyo diha sa sulod ninyo. So sa to pa mga kaigsuonan, mo day tumong og tuyo nga si Kristo magpangbautismo sa iyang Espiritu aron kitang tanan makadawat og kinabuhi nga dayon diri sa ibabaw sa yuta. Unsa day gipamulong ni Juan Bautista da sa Juan 1 bersikulo 33 nagiyon siya. Siya nga nagasugo kanako may tungod sa pangbautismo, nagaingon kanako, siya nga imong makita nga pagakunsaran sa Espiritu Santo mo ang magapangbautismo sa Espiritu Santo. So walay lain nga pag nga makapangbautismo sa Espiritu Santo katong gipuyan sa Espiritu. Kinsa may nakita ni Juan Bautista?
nga gipuy-an sa espiritu mao man si Jesucristo. Unya karon sa karon sikta nga mga panahon, ang nakita po namo nga nakapanghatag pod og espiritu mao ra si Paulino ungkoy agapay. Busa karon punto por punto mga kaigsuonan, among mapamatud-an nga si Paulino ungkoy agapay og kato si Jesucristo is the same. Maura wala kalainan. Sukwahe sa ngalan, sukwahe sa panagway, sukwahe sa pamanit, pero diha sa batasan og sa pakigugma og sa ilang mga kalihukan walay diferensya. Ngano man kung si Jesucristo nakapanghatag og gasa nga Espiritu Santo ngadto sa mga tinunan, mao usab si Paulino ungkoy agapay. Kung si Kristo nagaingon sa kaning panahon, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway, Mateo 5 versikulo 44, mao usab si Paulino ungkoy agapay. Nagsugo ka na mo bisan gani sa dagom ni Arpilin, dili gani mi padadon. Nya karon mga kaigsuonan, nagingon man ang kasulatan nga higugmaon, bisan si Kristo nagingon man nga higugmaon ato ang atong kaaway. Ipahigugma man gani sa ato ang atong kaaway. Kana pa kang atong mga kaigsuonan nga nagbaton og mga relihiyon nga nagbalaan po na sila, moy di na to madawat. Kung di na to madawat, di na to mahigugma ang ubang mga sikta sa mga pagtulunan nan sigurado pod ko nga di po na to mahigugma, di po na to mahigugma ang atong mga kaaway. Kaya di man gani na to mahigugma ang atong mga kaigsuonan nga ana sa ubang mga pagtulunan. Karon purpunto ta. Mga kaigsuonan, mga kog jutayng oras aron akong ipasundaya kaninyo ang bag-ong tuluhan ni Kristo aron kitang tanan dili na ta mamungaw-pungaw ini nga murag magsunod ta sa daang pagtulunan ni Kristo. Areta maghisgot sa bautismo, kay kining bautismo karon gud mo man gipakadako nga doktrina bisan asa nga mga pagtulunan, bisan asa nga relihiyon. Mo man kun gipadako nilang bautismo sa tubig. Karon mga kaigsuonan nato ni hisgutan sa makadyot. Sumala diri sa Efeso 4 bersikulo 5 nagingon man dinhi, usa ka Ginoo, usa ka bautismo, usa ka pagtuo. Diri pod sa 1 Korinto 12 bersikulo 13 nagingon po diha, kamong tanan na bautismo na sa usa ka lawas o kamong tanan gipatop sa usa maurang usa ka espiritu. So karon ato ning sutaon mga kaigsuonan kung unsa ni siya nga lawas ang nahimong bautismo kanato dinhi ining kalibutana. Kana kaingon man diha sa 1 Korinto 12 ngadto sa 13 bersikulo 13 nga, kamong tanan na bautismon sa usa ka lawas og gipatop sa maurang usa ka espiritu. Karon mga kaigsuonan, unsa mang lawasa ang nahimong bautismo nato dinhi ining babaw sa kalibutan. Sumala sa Roma 6 bersikulo 3 ngadto sa 4, wala ba kamo mahibalo nga kitang tanan nga nabautismohan ngadto kang Kristo Jesus gikabautismohan man ngadto sa iyang kamatayon? Busa pinagi sa bautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon aron nga maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, pinagi sa himaya samahan kita usab managawi diha sa kabag-o sa kinabuhi. Karon mga kaigsuonan, unsa man kinabuhi ang atong pagabaguhon. Dagan ta diri sa Tito 3 bersikulo 5. Unsay ginaingon diri sa Tito 3 bersikulo 5? Arama kaigsuonan. Tito 3 bersikulo 5 ngadto sa 6, kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong, kun dili tungod sa ang kaluoy pinaagi sa paghugas sa pagkatawo pag-usab ug sa pagkabag-o diha sa Espiritu Santo. Hain ta man nagbag-o mga kaigsuonan diha sa Espiritu Santo. Mao na ni karon ang dakong pangutana. Kay ang tanan karon na nagsunod man sa bautismo nga tubig, apan unsay ginaingon sa kasulatan, kita gikalubong na sa bautismo og managbag-o na kita sa atong kinabuhi. Unsa atong asa ta magbago diha sa espiritu. Kung magpabilin ta diri sa tubig, wala gita alteration ini sa atong mga pagpangalagad, sa atong mga doktrina. Wala gita alteration ini, wala gita kabaguhan bisan pag unsaon pa. Kay napuro na lang man ta bunyag, napuro na lang ta kumpirma, napuro na lang ta bautismo. Pero diha sa pagkabanhaw ni Kristo gikan sa mga patay, ang iyang gipanghatag nga bautismo ngadto sa mga katawhan is Espiritu Santo gyud. Di kinato malalis. Sa unang pagtulonan ni Kristo, unsay unang pagtulonan ni Kristo? Bautismo sa tubig. Juan 3 bersikulo 22, Juan 4 bersikulo 1, mao gyud ang pagtulonan na.
bautismo sa tubig apan sa diha nga namatay na si Kristo. Hain man ta. Unsa namang bautismo ang atong nadawat nga original nga bautismo is katunang iyang kamatayon. Sa unsang paagi aron kita managbago diha sa espiritu. Ipadayon nato sa 6 nga kanato iyang gibubo nga madagayaon gayod pinaagi kang Hesukristo nga atong manluluwas. Pinaagi na sa Espiritu Santo mga kigsuunan. Mauna na karon ang bugtong pamaagi diri sa pinili. Nga kaming mga pinili nga nasod wala gid may magsalig sa bautismo sa tubig kundi bautismo sa Espiritu. Ang among ginasaligan, ang pangutana karon. Si kinsa bang mga tawhana ang midawat sa kamatayon ni Kristo? Si kinsa mang mga tawhana karon o unsa mang sikta sa pagtulunan ang midawat kang Hesukristo nga wala magsalig sa bautismo sa tubig kundi nagsalig sa kamatayon ni Kristo. Aron kami kitang tanan managpakadawat sa Espiritu. Kay kung nisalig ta sa kamatayon ni Kristo is dili na ta magpabautismo pa sa tubig. Da sa Hebreohanon ko nagingon manggo diha nga biyaan tana anahon ang pagtulunan ni Kristo. Unsa may unahon ang pagtulunan ni Kristo? Espiritu man. Tubig man. Diri sa pagkabanhaw ni Kristo gikan sa mga patay, ang iyang gipanghatag nga gasa is espiritu na gyud. Di ginato na malalis bisag unsaon. Maingon ta karon nga si Filipe nagbautismo nga to sa Jack Yunoko. O karon human ni Filipe bautismo sa Yunoko. Pinagi sa tubig unsa yang nadawat? Espiritu. Kinsa may nakadawat og espiritu katong nagbautismo katong gibautismohan. I'm sure nga si Filipe gyud may nakadawat og espiritu. Gibayaw sa espiritu og dito nakita sa asdod. Ug miwali sa mayong balita. Busa mga kigsunan, mapamatod-an nato ang unang pagtulunan ni Kristo is bautismo sa tubig. Ikaduha mo ang espiritu. Karon mga kigsunan kami nga pinili nga nasod nagsalig sa bautismo sa espiritu ug wala man nagsalig sa bautismo sa tubig. Muna ang dakong punto. Karon mga kaigsunan, doon na pabatay ikadugang nga mga pamatod ini. Kay unsay ginaingon diri sa Tito nga unsay day hinungdan ngano kita nga nganong giluwas ta dili pinagi sa atong mga binuhatan aron kita mabag-o sa atong pagkatao pinagi sa espiritu. Muna dayon dito sa 2 Korinto 5 bersikulo 2 Korinto 5 bersikulo 17 mingon din siya diha nga ang tao kun ana kang Kristo siya bag-o na nga binuhat ang daang mga butang nangagina ani karon ang bag-ong mga butang nahiabot na. Unsa may bag-ong mga butang karon nga nahiabot pinaagi sa pagtulunan nato kang Kristo Jesus. Mao na ang Espiritu Santo ngayang gibobo dinhi kanato matag usa wala na magbobo og pinaagi pa sa tubig kundi Espiritu Santo gikan si Jesus mabanaw gikan sa mga patay. So mo ni karon mga kaigsunan nga matumbok na mo nga si Paulino ongkoy agapay mo na gyud ang nagdala sa bag-ong nga ngalan ni Hesukristo. Di gina malalis na mo ngano man kami mismo nga mga pinili nga nasod nakatestimonya man gyud may kun giunsa sa pagpakadawat namo ang Espiritu Santo. Mo na dinhi mga kaigsunan atong masinati nga dako kaayo kalainan ang paghisgot nga kita mga tinungkod ni Kristo apan ang atong pagtulunan layo ra kayo wala mahaom kana mga kaigsuonan mao ginay dili gyud na dili ginato katuohan bisag unsaon pa sa unsang paagi man nga si Kristo maghatag kanato og espiritu aron kitang tanan managpakadawat sa kinabuhing dayon ngano man ang espiritu God mga kaigsuonan is dunay batasan dunay kagawian og dunay kinaiya. Mabasa na to sa Galacia 5 bersikulo 22 nga ang batasan sa espiritu mo ang gugma kalinaw kahusay kalinaw pailob pagka mapuangoron pagka paubsanon pagka may nantuson nga sa tanang mga butang walay mga kasuguan nga kabatok. Mao na ang batasan sa espiritu mo na nga kun ang tao kabautisman sa Espiritu Santo is may gugmaon siya ngadto siyang isikatawo. Og makita po nimo, maila po nimo ang tao nga pinadala
ni Hesukristo diri sa babaw sa yuta, kay siya gikabautisman sa Espiritu sumala sa Juan 20 bersikulo 21 ngadto sa 22. Diri din ta atras na sa Roma, nagaingon da si Apostol Pablo, si kinsa ba ang unsaon ba sa mga tao sa pagpakawali, gawas kung sila pinadala. Ang pangutana karon, kay ang mga taong pinadala mo man ang gikabautisman sa Espiritu Santo. Dili man na pinaagi tong nag-eskwela 8 ka tuig 12 ka tuig aron lang ta mahimo tang mga magwawali. Saon sa mang paagi gud mga kaigsuonan, kung ang tao makadawat og Espiritu Santo, dili lang kay mahigugmaon ka, mahimo pug kang maalam nga pagkatao. Ngano man si Jesucristo nagay atong kaalam. Si Jesucristo may atong kahibalo. 1 Corinto 1 bersikulo 30. Si Jesucristo mo atong kaalam ang atong pagkamatarong, ang atong pagkabalaan ug atong pagkatinubos. Diri pod sa 1 Juan 2 bersikulo 20, siya maghatag kanatog sa labotan aron sa pag-ila sa matuod. Mo na diha ang punto por punto. Ngano nga si Jesucristo mihatag siyang espiritu. Al dinhi nato tungod kay aron ta mahimutang maalamon, makabalo ta muwali, makabalo ta mamulong-pulong, bisan wala tay grado, wala ta maka-eskwela. Kay si Kristo dayag man kaysa da sa kasulatan. Juan City bersikulo 15 nga wala man gid sa maka-eskwela. Og usab si Apostol Pablo nagapamulong pod diha sa 1 Pedro 2 bersikulo 20. 2 Pedro 1 bersikulo 20-21. Hala, I'm sorry. Sorry mga kaigsuonan. Dili na lang kay nakutason mga kaigsuonan, kahapit na sa oras, nahudtan na ming oras. Daghan pa ang mga mamumulong. Sorry kayo yun. Mga yo kog dispensa sa akong mga kauban. Karon mga kaigsuonan, diri na lang ako putlo na lang akong pagpamahayag. Basin sa sunod pohon, ana patay kong higayon, ipadayon ako ni akong pagpamatuod sa sunod higayon pohon. Aron nga atong masabtan pag-ayo kung unsa ang matuod nga doktrina ni Jesucristo dinhi sa bag-o niyang pagtulunan. Okay? Ako ibalik sa atong angkor, Brother Wilson Bako. Salamat Bradon sa imong paghisgot sa mga pulong sa Dios nya, kay lagi ang ato ang oras nagkagamay naman busa ato din sunod sa sunod nga mamumulong direta sa atong igsuon nunoy mong gawa. May gabi ka natong tanan nga nagpaminaw sa among programa Piniling Nasod mga igsuon. Mga igsuon mo kadto ang amo ang igsuon usab nga nagapamatud pinagi sa among Santo Papa Paulino Diag Agapay nga mao na ang bag-ong ngalan. Mao na mga igsuon dugang nga gamay nga pagpamatud nag-ingon sa Marcos nga si Juan nagabautismo sa tubig apan siya nagapasidaan sa mga tao nga ang igabautismo sa Dios mao na ang Espiritu Santo. Mao na mga igsuon nag-ingon din dito sa Juan nga gisgutan namo sa miaging Domingo, Juan 14:17 nga ang among Dios nakig-uban kanamo ug siya mosulod pagayod diha kanamo. Mao na diha namo naila ang among pangulo ug unsa gid siya nga mao na siya ang gipadala gikan sa langit ug kini nakig-uban sa matag usa kanamo. Kay kami maigsuon, wala kami igong kaalam pinaagi sa pag sabot sa balaan nga kasulatan kun dili pinagi sa espiritu mo mag-guide giya sa matag usa kanamo. Ug dugang pa maigsoon dinhi nato mabasa sa 1 Corinto 6:19 maigsoon. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagapuyo sulod ninyo ug nga kini inyong nabatunan gikan sa Dios kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon. Mao na maigsuon nga diha sa plaza masuta niyo ang mga piniling nasod nga pinaagi sa kunsad. Ang pinaagi sa mga kunsad diha inyo maila nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo sa matag usa kanamo. Kay ang among bautismo dili pinaagi sa tubig, pinaagi sa balang espiritu. Ug mao na maigsoon dinhi na usab taman akong dugang pamatuod pinaagi sa pulong sa Dios ug sa dili pa nako iuli sa atong sa atong MC mo greet una ako sa atong mga kaigsunan usab dito sa distrito Laknapan ug dito sa Dumuyog maigsoon. Kumusta na mo diha? Pasensya na gid kaayo nga wala mi kaabot dinha sa amo ang plano nga mo anha unta tungod kay adunay kakulian. Mo na mga migpasaylo diha ninyo kung kamo nagapaminaw man karon. Ug diri na usab taman among dugang pamatuod pinagi sa pulong sa Dios nga unta ang gugmag pakigdayet kinatong maangkon ug mabatunan sa kanunay.
ug diri na usab akong ipadayon sa atong MC Willie Bako. Salamat Brad Noy sa imuhang dugang pagpaambit mahitungod sa mga pulong sa Dios. Unya karon mga igsoon kay doon na naman tayo 9 minutos busa ato din sundan sa sunod nga mamumulong diri sa atong igsoon. Hari umbang. Salamat Bradwell. Mga igsoon, dugang pamatuod sa matag usa di kanato nga ang pulong sa Dios misugod namin sa pagmando karong panahon na mo na kay ang tanang mga sekta sa matang sa relihiyon nagawali sa maing balita busa igsoon diri ta makita magbasa sa 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 13 ngadto kay 16 nga nagisgot dinhi kugihi ang pagbasa sa kasulatan ngadto sa kapunungan ug ang pagmaymay ug ang pagpanudlo hangtod sa akong pag-anha diha. Si Apostol Pablo minag-ingon ini mga igsoon. Dayon sa 14 ayaw pasagdi ang hiyas nga naa kanimo nga gikahatag kanimo pinaagi sa gipamulong nga propesya inubanan sa pagpandong kanimo sa mga kamot sa mga ansyano. Sa diay kuno mga igsoon ang kita mga magwawali, kita mga lain-laing relihiyon, di ko nato pasagdan ang hiyas nga naa kanato unsa may atong mga hiyas nga mo bang magwawali. Sama sa uban, sama namo mga igsoon kung aduna mi mga hiyas di namo pasagdan nga mingon amo ra relihiyon mo tinuod. Di namo na pasagdan mga igsoon badlongon mo. Kinsa may badlong na mga igsoon amo ra pong mga kauban. Busa kami usab mga igsoon mo badlong usab sa mga tao, sa mga misyonaryo nga mangangkon nga ilarang relihiyon mo tinuod. Unsa mo na pagpabadlong mga igsoon mao na kini mga igsoon ang mga programa diri sa Pinasod sa DXTR bisan pa diha sa plaza ug padayon ko pagbasa dinhi sa 15 sa manay gisgutan dinhi mga igsoon atimana ang maong katungdanan ug usahan nini ang imong panghuna-huna aron ang imong pag-uswag makita sa tanan. Unsa inyong mga katungdanan matag usa di kanato may atong atimanon. Di kay ang atimanon nato kanara atong katungdanan sa pagpausbaw sa atong mga relihiyon nga mao nay tinuod, mao ra nini ug di mo musulid dili mo maluwas. Kay kung kugihan nato pagbasa ang Biblia mga igsoon sigon pa sa 1 Timoteo, diha gyud nato masuta mga igsoon sa Roma 15:7 pag dinawatay kamo ingon nga si Kristo midawat kaninyo. Ingon si Apostol Pablo, nan kinsa man ta nga di ta mo dawat sa mga atong isikatawo mga igsoon. Ug padayon ta din sa 16, sa may giingon din sa 16 mga igsoon. Ha? Tagda ang imong kaugalingon ug ang imong pagpanudlo. Magpadayon ikaw niini kay sa pagbuhat mo sa ingon pagaluwason mo ang imong kaugalingon ug ang mga nagapatanihog kanimo. Karon mga igsoon, ang atong katungdan atong atimanon. Unsa may atong mga katungdan matag usa diha kanato? Mao na kini ang gwali sa maing balita. Unya, unsa pa? Unsaon man sa pagluwas ang nagpaminaw kanato kung pirmi ra tangga ergo sa matag usa diha kanato, di na magkasinabot kay kini lagi mga igsoon kun di ka mosulod sa among reliyon dili ka baluwas. Busa ang piniling nasod mga igsoon. Nimuto kining programa sa DXDR mga igsoon. Pusa dako natong pasalamat sa atong Ginoo nga nagpaila diha sa baong ngalan Santo Papa Unji Agapay nga deklara namo diha bagong ngalan may pinadayag 3:12. Busa mga igsoon kini mga pulunga ato kining paminaw ato ning analisaron matag usa diha kanato kun unsay makapaayo diha kanato mga igsoon hinuon ang kasulatan nagisgot diha sa Roma 14 bersikulo 22 ang pagtuo nga kanimo hupti kana diha lamang sulod sa imong kagalingon kay malipayon kuno ang tawo nga ikahukom batok sa butang nga ing ginudan kun uyon mo diha diha mo pero mga igsoon kami wala mi magkulang sa pagsubli-subli sa pagpasira matag usa diha kanato aron kami dili ka paninglan mga igsoon sa dugo sa mga katawhan ilabi na sa ninyo mga igsoon nga mga mangwawali sa pulong sa Dios. Busa igsoon sanglit lang ang atong oras nagkairugman ug salamat sa mga pulong atong nadug mga igsoon ug tuy panakipadayon mga igsoon ang mugrito sa kudiya sa Puro Cruzal ilabi na sa mga Mugawa family ug sa Bulanaw family may iso nagkapaminaw karon may iso maayong gabi kanatong tanan ato na ibalik sa atong angkorman Brad Wilson Bako. Salamat Brad Dre sa imong dugang pagpaambit mahitungod sa mga pulong sa Dios nya. Doon na pamantay 5 minutos sa atong sundan sa sunod nga mamumulong direta ni Brian Butalid. Og salamat kay Bradwell. Og ako si Brian Butalid, usa ka misyonaryo sa pinili nga nasod. Og ako lang igretaong usa ka amigo diya nga si Jerry Obordo. Katura po kay dool naman ang oras kay ana ra po katura. Og iulit ako sa angkorman. Mga igsoon, inyong nabati ang nagkarayang mga pamahayag sa pinili nga nasod. Busa kung unsa man ang inyong gikalibugan, busa ipadangat ang inyong mga pangutana kay rotong hatagan o pagtagad ang inyong mga pangutana nya. Mo ni ang atong cell number 0936-271-3553. Akong usbon 0936-271-3553. Nya ikaduha natong cell number mga igsoon ang 0910-206-30826. Auto. Kung unsa inyong ikalibugan so ipadangat nyo tungod kay ang atong mga oras wala na magitay igong panahon busa ato ning hatagan o pagtagad sa sunod higayon. Og mga igsoon,
Kaya wala naman tay igong panahon, busa mingon kami kaninyo nga nining takna karos kagabihon ani na taman ang among pagpamahayag unya among mag-uban-uban ta sa sunod higayon ni samang takna og istasyon o magpasalamat ta sa atong radio technician sa Pikas Lawak Sir Expedito P. Ilumba uban sa atong station manager si Edgar Dagomo ug sa tanang kawanin ning maong buhatan o kini inyo ubos nga higala Wilson Bako manamilit kaninyo. Daghan salamat sa inyong pagpaminaw, maayong gabi kaninyong tanan. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1 Tatak RMN.